So for today's vlog, I'm here in the papaya tree. Getting papaya no. Kaya wala ko sudan karong ogto. So I need to get something in the surrounding. So naglisod ko anak no. So nag-need ko og way nga makakuha ko anak na time. So nagdala ko hagdanan. So das hagdanan is a ladder. No need jud na ako siya kay di jud ko kakuha kung ako siyang kuhiton ra. So masaka jud ko no guys. So this is it ang gidalhan sa anak ko siya kuhit para madali siya og kakuha sa bunga. So mauna na no need jud na ako maghinay-hinay kana kaimtaon kagamay ra sa punuan unya dako kay ang misaka. So dali ra kay siya kumaon kay duula man kaayo ko ana time. So, dala ba guys? Easy na kayo siya sa pag-duslak na ko is nahulog niya. So, maura jud ni ang akong finished product, papaya. Lami na gikini siya karon guys. Super. Thank